So ayun mga guys, kasama ko ngayon si Bayot, nagiinom siya ng kape oh. Tara tingnan nyo. Oh, nagiinom siya ng kape oh. So ayun guys, nahihiya raw siya, nahihiya. Ay, sexy kayo. Sana all. Oh, wow, nito siya mo inom do, murag siya nagkaunog. Ala na. Ala, nauwa gid siya. Nauwa gid siya mga judge tanaw gid siya. Oh, sexy kayo. Ayun na, ayun na. Wala si Bayot do. Ikat ki si Bayot do, ala no. Ala no. Sana all. Igat gid Bayot diyan. Sana all igat kayo. Oh, nanghiwi na siya ha, nanghiwi. Ay, igat gid kayo. Ay, wait, buti ko pag-ayo. Wala no. So, ayun guys. So, nagiinom ng kape si Bayot guys. Ang sexy to pag siya ay lumalakad guys, napaka-sexy yung kindang-kindang niya guys. Napakaganda talaga. Ay! Hala no, sana all. Sana all. Igat ka ayo. Oy. Be? Tingnan natin guys. Ay! Ay, sana all. Sana all yun guys. Ay, guys. Nakita niyo pipi niya guys. Oh, yung pipi niya nakita guys. Yung pipi. Ay! Tinakpan niya guys. Tinakpan yung pipi niya. Ay, ala. Ay, sana all. Yan guys. Yan si magandang bakla guys. Maganda. Si magandang dilag. Ay, sana all. So, yun guys. Atong i-update na ha.